Ako si Miriam. Ginaingon, mahal ko ikaw kay ikaw ang akong gipakaslan. Kung nakasaman ko, ang tanan sugo lang yun sa panginahanglan kay pobre man ta. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Putlanan, tas tubig rinte day. O lagi dong uy niya, maawa naman kumubali ni ma'am og ni sir kay kanang wa pa baya ang sweldo baya, Domingo pa. Sagdi lang, basig kusog. Nya wala ko'y sobra sad. Mao lagi. Basig kusog sa taong pabasero na kaugma. Bayad ang tubig rinte. Niingon to si sir og ma'am nga kun masugot kuno ko nga mo stay in ko sa ila, magbantay sa ilang anak, umintuhan ko no nilang akong sweldo. Sura sa nang istiin day ay porbida. Ano man? Ni uli na ako kugudahan ko judjar. Wa ka judjar ron, porbida. Agad naman sa kunin mo good. Pero kung makaagwanta ka nga kada Domingo lang ta mag-jerjer, aw sa nungon ako sila, nga matag Domingo lang kumuuli. Okay ka ana? Buwin no. Jangan? Buwin no. Buen? Buwin no. Buwin na alguno. Sa mga mo drive lang una ako. Kung mingaw gani, puli na rin ko. Mingaw pa pasayro. Anhan ako mohatag ni mo desisyon. Niguli ni mo? Niguli na ko. Sige. Ito sa ka. Grabe trans, Ito sa to, kapoy kay Jer. Duha ka round akong nakuha. Huwag pa kong paningtay, pero huwag akong kumpangon. Ito sa ta. Sige. Nyaan sa man. Mamanti ko o di na lang? Ha? Mamanti ba ko o dili? Sige. Mantin lang diha. Pagtarong, uy. Ayaw lang sa panti ba? Medyo kay klaro, uy. Mura magagsi. Okay. Jesus, kawa ni mo klaro mo sulti, uy. Sultikin sa'yo buti pa sa buti. Saba, ay, mo pa mangyong ikuan. Sa mangyong, mamanti ko dili. Ay, lang pa banti, day. Basi na yung tukar, tawang kong ganas kadlaw, di ulisol na akong habol niya. Tutukan ko ng imo, kaya ako lisum-sum. Sige, tuog na ta. Hindi lang ko mamanti. Okay. Hayag na gito. Kapuya, wakaraw na sa datong nakuha, no? Ligo, hindi lang ko ligo. Dahil kayo suya. Dito, eh. Sige yung ligo, alam ko. Driver, bakong taxi niya. Digtang kurug-kurug. Hindi, Di lagi. Sige. Kay karong alas 8, ma-duty ko sa ilang mom of sir. Bantay ko sa ilang anak. Ligo na nga to ka. Matuog sa kong balik ka diyot. Itunol sa ko sa kong pantipi kay mamanti ko. Dara. Daray mapante, Salamat. Mamantin lang kayo maligo na ko. Ritsun lang duty dito sila. Sige na, lagi. Lagi. Saan naman ang imo? Tikuko naman na. Luya naman kaayo. Ligo na dito, eh. Asa man nga mong baby? Natug na sa kuna, ma'am. Human ako o kaligo niya akong gipakao. Natug dayon. Ay, salamat ha. Ay, sige, mudyutin ako sa opisina. Mahuman ganing kaligo si sir ni mo. Ing na lang ha, nga may lakaw na ko. Di mo magkuyog ron og lakaw, ma'am? Half-day naman siya sa opisina ron. Ako rang usamo ay muda sa auto. Magmotor na si sir ni mo. Sige, alin ako. Bye, ma'am. Amping sa pag-drive sa auto, ma'am. Salamat. Ay, kalaw isa nilang ma'am og sir, uy. Gusto pa unta nila nga manghurad ang ilang anak pero di na pwede. Kay gilaygit naman si ma'am. Kay diferensyado og matres. Miriam? Ay, si sir na ka na nigawas sa banyo gikan naligo. Nag-brief raman ko na. Kadako siya nga tubangan. Nilakaw na si ma'am ni mo? Maupay pagkanaog, sir. Ay, kakarong ni biya nga sakyanan, sir. Siya na ron, sir. Okay. Ikaw na'y bahala diri sa bahay, ha? O pagbantay sa among anak. Kay mulakaw ko ron taod-taod. Sige. Sir? Nganong gitutukan ko ni mong maayo, sir? Miriam. Sir? May ihang ni unta ko ni mo. Kung di ko makakita ula yung babae nga akong paanakan, gusto magig ko nga baka anak og lalaki. Unya, sir, unsa may puti may pasabot na imong gisulti? Kaning, di gani ko ba makakita babae nga akong pamabdusan? Hangyo ko ni mo, ha? Ikaw na akong pamabdusan? Lo?
muhatan ko nimo og dako nga kantidad. Sir Ronnie. Miriam, Mauna, sir. Ato lang sa laing babae na buhata. Ayaw lang nako. May ban na taong ko. May asawa sad ka. Di ko gusto nga mahimong gubot ang akong pagpuyo. Kung gusto ka, babae nga daga ang pamabdusi. Aron ang imong asawa, mora imong problema. Pero sir, tambag nako nimo sir no. Ano na nagbuhata uy. Basin og mora na yung makaingon nga mabungkag mo ni ma'am. Miriam. Lugar lang dia sa eskina. Dera complete oh. Dali ha, kay manaog sa ko ha. Salamat. Salamat. Niyan ako sa eskina sa among sitio. Ay, hindi magkinawa sa kong una-una. Uy, permit kong makakita sa kang Sir Ronnie nga mag-brief lang. Klaro kaayo nga dako ang iya kay bagal kayong atubangan sa iyang brief. Nakasanong ra ba ko ni Sir Da nga musugod ko nga mo stay in sa ila ugma. Ay, musugod ko ugma. Ako ingon si Poldo nga mo stay in lang ko O kada Sabado sa gabi ko muulis amo. Got lang oy, sanong ka sir ka. Nihangyo manggod siya, niya nadasad ko. Sige lang oy. Huwag niya kayo ginansya dayo sa akong mag-drive na taxi day. Pabuga susudan lang ko ang ane. Ay, mobali na lang ko ni Sir Ronnie ugma ha. Unya, inigud to, modalikyad ko og bayad sa tubig ug kuryente dong. Mo na imong buhaton? Nga imong hangyoon ag dakong kantidad ang tigbantay sa inyong anak? Nga imong pamabdusan sa hilom? Opa. Gusto gid ko nga makaanak og laki. Babae man gud ang among anak ni Corazon. Nya, di man siya pwede nga makaanak pa kay diferensyadog matris. Kung musugod gani ang maong babae nga imong giingon no, itago ginang tanan ha sa imong asawa. Uutan binas Corazon. Pero kung masayod nga magbinuang ka, basig patay nagtao. Tanawan niya. Ako rin bahala sa tanan pa. Sige pa, uli na ko. Basin, tuwa na sa Vice Corazon. Ato na ko pa. Sir Ronnie, mahadlok ko kay basig mamaptos ko niya masayod si Poldo nga dili si amahan. Ako rin bahala. Dili siya masayod. Ay. Pero sir, kung mamaptos ko og mga anak, nga di gud mo sugod si Poldo nga kuhaon nimo ang bata. Di gyapon nimo mabuhi ang imong anak. Ano din ang paagi laki. Ay, Sir Ronnie. Sir, uy. Imo makungikos niya. Kilo ka na. Alo, imo atubangan nga nun eh. Ano sa mong kwarto ni Corazon na? Ano tayo niya? Kasi masayod akong bana ni sir. Hindi masayod siya. Okay. Basta magpasawad, hindi masayod. Alam mo siya na sir. Hindi lagi na ba? Ano yung lamig nila ni Sampos Matris. Pulo kasi nilo ako pulo agay mo na ni. May nahitabo gid namo ni Sir Ronnie atong hikayuna. Human sa nahitabo, gihatagan ko niya og dako nga kantidad. Nausban ni sa makadaghan o kada hitabo hatagan jud ko niya daghang kwarta. Nagsigi pa gid ang among relasyon kay wa pa man ko mamabdus. Nagsigi pa mi ni Sir hangtod karon. Mao katong makasama ang kaagi ni Miriam dinhining tulumanon. What's the style? Nagsige pa mi ni Sir hangtod karon style.